college ko lahiyang akong agi. Barkada pirmi, bisyo pirmi ang dali. Tagay kada gabi, walay pahulay. Sa show daduk siya bumurag, way kaumanay. Kay lagi onay kaayo sa pawis. Ining sulod sa eskwela murag, way ayo ang disiplina. Tama na kayo, murag na lunod na uglit pa jud sa klase kada buntag. Kaloy sa Ginoo ako niya pasagi. Bisan sa kasay pa na niya kong giagi. Sa kangit-ngit nga dalan nga akong gisubay. Iyang kahayag maoy mitudlo sa hustong lakay. Karon niya akong gibago, bagong kinabuhi akong nasugdan. Gikan sa bisyo nga makadaot ni barog ko, wala na ko magpadala. Sa panahon nga si Rodrigo Duterte pa ang pangulo, daghang kausaban sa palibot ug sa kasing-kasing ko. Yo, sa una sige kog lakaw sa sayop nga dalan. Nabi ko gastig pero ako ray nalangan. Kwarta sa ginikanan, giusik sa wala. Klase gi absent, barkada ray pirmi kauban pa. Pero usa ka adlaw na kamata ko, sa realidad nga halos nawala ko. Nakita na ko unsa ang tinuod nga bili. Kinabuhi di dapat ilabay sa sagbot dali. Salamat Ginoo sa ikaduhang higayon. Sa pamilya nga wala gud ni biya sa panahon. Karong adlaw limpyo na ang huna-huna. Padayon sa pangandoy, taas na ang tanaw sa umaabot nga bunga. Wala akong gibago sa pagtuko, nakita ang tinuod nga puso. Gikan sa kangit-ngit nga to sa kahaya. Kakong kinabuhi karon na dunay klarong direksyon ug dalan. From bisyo to blessing, from late to progressing. Kini ang istorya sa usa ka kinabuhi nga gibag-o tungod sa grasya ug pagdunga tinud dalay. From late to progressing, kini ang istorya sa usa ka kinabuhi nga gibago tungod sa grasya ug pagtunga tinud.